Pre! Pre! Tulas ko ang bataan eh. Anak ko yung idea. Hinas ang damgo eh. Urong ko na. Kapatap ako. Itan. Purelo eh. Hindi ikaw galuhalo. Antay kwarta. Ay, mga libre din. Ay, mga amigo mo agi. Tagdayuhon ta itong mga amigo na itong ay kwarta eh. Ay, hapit pag-iurong pa ta. Tay kwarta. Halo-halo rin yung kaluwasan eh ba? Ay, tagdas pa rin Lloyd eh. Luwas ang tatong halo-halo ani. Yes, pre! Unsa akong mahatag na po ni mga serbisyo. Nasa ka niya, pre. Ayun na pangutan na. Ako'y bahala niyo. Salamat, malong. Ayo! No! Parinikirig! Let's go! Let's go! Pre! Hindi mo mata! Let's go! Pre! Pre! Let's go ang bataan eh. Anak ko yung idea. Lumbag nga, pre. Isang tawanan rin nga. Lumbag man. Alay ka, Dre. Alam nga kay, euro man ka. Kirig-kirig na mga ikadira sa mong daanan gani. O ba, pre? Sa bligyan na lang ako ng tubig. Lumbag pa man ka. Nasa mo di mong gidamgo di ay. Basig, makatabang ko ana. Damgo ko ba? Kaong ko galawalo. Gikilig. Kabugnaw, pre. Di ba? Lain pa yato, pre. Yung naman ka, Dre. Pre. Naman ko ko'y tuyo ni mo. Basig nakakadira ba? Pero mau kwarta, be. Sino, be? Pre, 500 lang. Hina, pre. Na! Oo na ni Ron. Ikaw sige trabaho sa kuha ka manghiram. Kabalo nga mo pareha sa mga trabaho. Pero nakoy gwapo solusyon na pre. Mga akong lang tagalo-halo dagto. Hindi kailangan halo pre, 55 ra. Tabis na kayo, saman. Sige, ana na lang, pre. Layo-layo ang guda mo nga para di po masaya kung pamasahe. Sige, ikaw mga libre. Nya, pre, asa man dapit, pre? Doon na ta? Asa man? Ang mga lolo Andre. Nada ta diri, kadro. Panto, Otomaya and halo-halo. Wow! Laura. Laura semua. Ulit kaya. Hindi nga halo rin. Pre, salamat kay pre, ha? Pinodyo na yung ingon mo, pre. Pero binodyo ko na mo. Tapos, nami, yung kayo, gidala, dyo ko na mo. Hindi totoo yan. Salamat kay pre, ha? Ako na dahil, kalau libre ya. Libre ang dawat dito, tawanan. Libre, business mo. Sige, pre. Matik. Lista na to na. Ako'y bahala sa mo, ha? Ako na po yung manglibre sa mga sunod. At matay, pre. Hurot na ako, pre. Laka? Saman. Sama, manindog na ta? Ako na ta? Good girl. Busog ba ka? Ya. Saman. Beda ka? Bayad? Bayad na. Pabala, kawa. Kawa no? Ha? Pagiging pabot mo na.
Dap ko lang yapon. Ay, sus.